for mga pahigayon sa ceremony, gusto na ako ipaambit diha kaninyo ang pulong sa Ginoo. Ganina na malandong ta sa pulong sa Ginoo. Karon padayon ta nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Pero ayaw kabalaka. Ano lang ni siya? Porte lang ni siya ka paspas. Nga kadali, no? Magabasa ko sa pulong sa Ginoo nga makita sa Genesis Kapitulo 33, versikulo 5. Ako magabasa niini ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Sa dihang giyahat ni Esau ang iyang mga mata, ug nakita niya ang mga babae, ug ang mga bata, siya miingon, kinsa ba kini sila nga kuyog kanimo? Ug si Jacob miingon, ang mga bata nga tungod sa kaluoy sa Dios, gihatag niya sa imong ulipon. So gusto nako nga pahinumduman mo nga kining bata, kining atoang mga anak o kana inyohang mga anak sama sa mga anak ni Jacob. Sa diha nga nagkatagbo sila sa iyang kambal nga si Esau. Gipangutana siya kung kang kinsa o kinsa kining mga bataa. Uban atong mga babae ug mingon siya si Jacob ngadto kanila ngadto kay Esau, ingon niya, kini mga gasa sa Dios. Subot pa sabot, kining atuang mga anak, dili gid ni siya atua. Although, muargue mo, nga kini inyuha tungod kay gikan sa inyuha, kamo ang nagmabdos, sulod sa siyam ka bulan, kamo nag-atiman, kamo naghago, og naningkamot para kining bataa mabuhi og mudako. Pero sa laktod na pagkaistorya o biblikal na pagtulunan, kini siya gasa sa Ginoo. O tungod kay gasa man sila sa Ginoo, gusto nako nga inyuhak kining pamalandungan. Children should be brought to Christ. Kini inyo mga anak, kay dili man ni inyuha, kinahanglan inyuhang ipaila si Kristo diha sa ilahang mga kinabuhi. Kinahanglan na kining mga bataa, makaila sila kang Hesukristo diha sa ilahang mga kinabuhi. Kaysa diha nga ang mga bata mismo, buot muduol kay Jesus, ang mga apostolis ni Hesukristo, buot usab nila nga pugnan. Apan, gibadlong sila ni Jesus Christ nga dili nila gangon o babagan ang mga bata nga muduol ngadto kaniya. So muna kita na mga ginikanan, kamo na mga ginikanan, kinahanglan inyuhang dalahon ang inyong mga anak diha kang Hesukristo ug ipaila ngadto kanila. Tungod kay sila gasa man sa Ginoo nganhi kanato. Ikaduha, children should be brought early to the house of God. Sa gamay pa lang sila, dalahon nimo sila sa balay sa Ginoo. Timan-an nato, sa balay sa Ginoo, dili sa balay kalingawan, dili sa balay sugalanan, dili sa balay ilimnanan, kundili sa balay sa Ginoo. Nakuha nato? Dalhon nato sila sa balay sa Ginoo samtang bata pa sila. Kay nga naman, og unyag muhingkod na sila og dalahon nimo sila sa balay sa Ginoo. Kung dili na sila latuson sa Ginoo, di na sila makaila sa Ginoo. Kung ikaw lang mudala sa ilaha, basin og magsakit imong dughan o basin kung nakay sakit sa kasing-kasing, mamatay ka sa konsumisyon kay di gid patuo imong anak, inigdala nimo sa ilaha sa simbahan. Mao na kinahanglan sa bata pa sila nga pwede pa nimo silang magguyod. Inyuha silang dalahon dito sa balay sa simbahan. Mao na giingon nga kinahanglan ipailan ninyo si Hesukristo diha silang kinabuhi ug isa sa mga pagpaila sa iyaha o isa sa mga pamaagi aron makaila sila sa kinahanglan inyuha silang bitbiton, birahon padulong sa balay sa Ginoo. Balay sa Ginoo. Ikatulo, katapusan, children should instruct in the ways of God according pa sa Deuteronomy chapter 31 verse 12 to 13. Kinahanglan nga tudluan ninyo sila sa mga pamaagi sa Ginoo, dili pamaagi sa kalibutan. Ilabi na karon na mga panahona, kinahanglan gyud na ang atong mga kabataan matudluan sa mga pamaagi sa Ginoo kay ang atong mga kabataan karon
grabe na ka-liberal. Grabe na ka-liberated. Kung ang Amerika o ang Europe, liberated sila dito, kita usab nga isa or nag-inusara nga Christian country sa Southeast Asia, halos na tamugukod sa ilaha dito, nga hilabihan na nato ka-liberal pod. Atong mga kabataan, how much more magkadugay karon na generation, liberal na. So, posible sa sunod na generation, mas worse pag yun. So, kung dili mo sila dalahon o tudluan sa mga pamaagi sa Ginoo, tudluan na sila sa kalibutan. Yan naman. Mutanaw ka sa TV, tudluan, makakita na sila og mga dili maayo nga talan-awon, bisang gani mga teleserye sa television karon, wala na. Wala na tong pareha sa unang panahon. So kung dili nimo ni sila tudluan sa mga pamaagi sa Ginoo, tudluan ni sila sa kalibutan. Social media, mga bata pa karon, gagmay pa kaayo, kabalo na sila mohawid og cellphone, kabalo na makuri-kuri. Kung dili nimo na sila mabantayan ug dili tudluan sa mga pamaagi sa Ginoo, tudluan lagi na sila sa kalibutan, tudluan sila sa social media, manamusamot sila ka-liberal o hinungdan nga dili na gid na sila mga lagad pa sa Ginoo unless kung duklon na sila sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan atuag yung tudluan sila. Tudluan diha sa balay, labi na sa mga ginikanan, ug isa sa mga pagtudlo dara isang atuang mismong life, ang atuang testimony. Kay kung unsay makita sa mga bata sa atoa, bisan mali, tama na sa ilaha. Kung ikaw na parent kay wala pa ka makabiya sa ilimnong makahubog, makita ka aning bataa, kining imong anak nga inom ka diha sa imuhang balay, magtuo na sila nga pwede ra pod sila inom. Musigarilyo, mubuhat sa gibuhat nimo. Mao na nga bantayan nato atong kinabuhi. Mao na atong kinabuhi mismo magsilbi unta kini nga maayong panag-ingnan sa atong mga anak. Bisan na sa mga ninong og ninang, ang inyuhang obligasyon dili lang panahon sa birthday, panahon sa Pasko, kundili sa tanang adlaw sa ilahang kinabuhi, ilabi na sa panahon nga walay kapasidad ang mga ginikanan, ilabi na sa panahon nga kung ang ginikanan kay wa na mao ang kinabuhi nila, kamo mismo mugiya og mutudlo sa ilaha ingon na mga ikaduhang ginikanan. Dako kaayo mo responsibilidad. Dili lang panahon sa birthday nila, dili lang panahon sa Pasko ang inyong responsibilidad, kundili sa tanang adlaw sa ilahang kinabuhi. Dapat masayran nimo ug masabtan nimo na apil ka nga dapat muhulma sa ilahang kinabuhi. Okay na? So mao ra to ako mapahinumdom ingon na mga ginikanan ug ingon na mga ninong ug ninang. So una ta mo padayon. Akong tawgon diriya ang mga buot muhalad sa ilahang mga anak. Halad ni sa tua, sa uban ni siya bunyag. Pero dili ni siya bunyag. Dedication ni siya. Dili ni siya christening, bay tawag ano sa uban, no? Dili ni siya christening. Tungod kay ang bunyag manggod, katutong ituslob sa tubig. Dili itong pisik-pisikan. Maning halad ni atong himuon, atong itugyan sila sa Ginoo. Dili para mahimong Kristohanon, kundi para ibalik nato sila sa Ginoo. Katumanggong Kristining o bunyag para mahimo to silang Kristohanon. Pero kita manggod sa Christian, ang bunyag mahitabo sa panahon na nga kabalo na siya mo decide. Kabalo na siya mo decide kung asa siya madto, imperno o langit. Dapat kabalo. Mo nang bunyag ang tawag sa iya mo, undergo siya water baptism. Mo nay bunyag. Pero kung wala pa kakasabot, pareha aning bata, kisan kining ihalad nato karon nga wa pay knowledge, wa pa kabalo unsay langit ug unsay impyerno, unsay maayo, unsay dautan, wa sa kaila kang Hesukristo, dili bunyag ang atong i-introduce sa iya, kun dili ato siyang ihalad balik sa Ginoo. Mao nay kalainan.